mahal na karon ang bugas. Apan, kung ganahan mo magpakabusog ug maayo, no worries. Tungod kay ani ay only rice nga dalit ning usa ka bag-ong kananan dinhi sa Dakbayan sa Subo. Kung asa kini atong sayran, pinaagi ni ining report. Dali na kamo diri mga unta kalamian mga sud-an ug barato pag yun sulod na kauna. Dinhi sa usa ka dakong mall nahimutang kining usa ka bag-o ug trending nga kananan nga adunay dalit nga only rice. What rice, sir? Okay. What rice again? Okay. Tulong bomb laban? Laban! I love red shop rice more! Perfect kining Paris sa ilang specialty. Ang ribs nga tag 99 pesos. Apil usab sa ilang menu ang sizzling bangus, barbecue, blue marlin, baby back ribs, ug syempre ang manok. Gibuksan kini ni adto lang Setyembre 1, apan gidagsa na sa mga Subuanon tungod sa kasulit sa budget nga ilang dalit. Haong gayud kini alang sa mga nagtipid, apan gustong mag-enjoy sa pagkaon nga makabusog. Originally, from Bacolod talaga siya. Doon yung first. Actually, we tried our best to i-grill yung aming product into perfection. Okay naman, lami. Ingon mo na kung kuya nga, lami ko naman eh. Ay, naibag-o. Lami siya niya, affordable po siya sa ang presyo niya. Kanang worth it po ang imo ang kwarta nga imong gibayad ba kay gawas nga affordable. Kauban sa di mo imong pamilya nga makakaon. Uban ni Demi Hernani, Quibod-Castro, Balitang Bisdak.